Hi, maayong buntag. Ako di ay si Lorna. Unsa inyong mga ngalan? Hi, mayong buntag pod. Ako si Clara. Nalipay ko nga nakaila ko ninyo. Hello mga gwapa, ako di ay si Buddy. Nice kaayo nga magkuyog ta karon. Unsa inyong edad? Ako 18 anyos na. Pareho ta. Ako pod 18. Uy, maayo. Maayo di ay kay pare-parehas ratag edad dire. Uy, ikaw ba di pila imong edad usab? Ako 19 anyos. Ako ang pinakagwapo sa klase. Yeah, what's up? Hala ka buddy, hambugero kaayo ka dong. Taga-asa man mo? Asa man ang inyong mga lugar? Ako taga Davao City ko. Ikaw? Ikaw Lorna, taga asa man ka nagpuyo. Ako, taga-asa ko, taga Cebu ko. Nagpuyo ko sa Cebu City. Ikaw ba di? Taga-asa man pad ka? Taga Bohol ko. Pero diri ko sa Cebu nag-eskwela karon. Nakoy pangutana ninyo, unsa inyong mga hilig o hobby? Ganahan ko mag-drawing ug maminaw og music. Ako ganahan ko magdula og basketball ug guitar. Ganahan kayo ko og basketball. Tara na, magdulatan ninyo. Yeah, ganahan pod ko mutan-aw og mga Korean novelas. Hilig kaayo. Wow, lahi-lahi lagi tag mga hilig. Amazing kaayo, oy. Pero murag magkasinabot ra ta. Okay, friends na ta ha. Pantay bitaw mo og kalimtan ko ninyo. Yes, of course. Friends na taway ka mo pa, pinakasakalam. Okay, excited na ko sa atong klase. Magtinabangay ta ha. Syempre, okay kaayo. Of course, go team!